pre. Sige mag wala ba na tagay sa dugay kitang dugay na kitang nakita niya. Kanang uli ko gikagayan gapon ko abot. Tagay sa karon. Oo. Undang sa pre, sa mga sige magpalaban. Pasok ko ng tagay pre. Sa magkain nga. Sa una rin tinagay ato nang hinubig sa una karon nga arte na magkakain noon. Ano niya? Ay, labas ko. Naon sa blibaran nandun na yung mga tagsara magkauli nga. Balo nga layo kong trabahoan kagayan ako niya. Iuli ko para nimo. Oo. Mo ni sa mga di man ka mo respetar na ko. Kumpare pa ta, amigo pa ta. Kumugos oy. Tagsara kita ni mahangyo sa imong gali uli. Ay na, last na to ha. Sige pre. A few moments later. Wala pre. Oh, mati. Yes, halay sa di. Halay sa ni. Oh ya, hunungi sa nimong halay daw pre. Tagaya sa ni ba? Tagaya sa ani sa mga kay. Sayo ni mo pre, sige mo. Last na to. Kasi last nga, do ka kita ang order niya. Atay, sinamo. Kita random mo inuman ni. Sinamo ko sa trabaho ko nang ay. Sige ba, kapoy ba kigit-bit ani. Sus. Bang daghan ko globo. Pamaulan ko bit-bit ani, pag bit-bit. Imo pa jud pa halulong pa bit-bit ani. Pamaulan ko tagaya ni ba. Sa mga ay. Pero makagi kang kumpare. Ay, uto kay na. Do ka kisto niya. Sus, pinapato nakuha. Sus, pagkahip ka sa una. Sus, tapos kini para nimo karon pa. Jesus, sabi. Meanwhile. Pasagdaan naman ko ni mo ano eh. So ka pre, mo gigom di pasagdaan pre. Wa na gigo. Ingon ka. Kuman ni magalay maadto ka. Malang pre, grabe. Uno unsa. Daghan trabaho ri balay sa. Sige mo hanggat ng tagay. Na stuck sa daga magkauli. Pre, tagsa tayo makita 5 ka tuig wa ta kita biya. Gandang ko ana. Daog man tagay kay sa imong asawa kay imong trabaho tanan mo trabaho laba. Manghalay, manglawog og manok. Uy, tagay niyo. Isa. Mo mo sa hubog ko. Ikaw so pinapanan kasi ato imong nainom. Ihaw na yung manok pre, dakuha na yung manok lamay sa baw ba. Paita ni eh. Sus pa pait ka ay nang sa apay daghan dito. Mani mo glaw ha. 2 hours later. Yung kahawon kasi inyo karon ikaw man ginanilihit na pun lagi di ba ay kapre dagani uri na onza man kadya pre Na bugaw. sa mga itagay ba yung ka mo apas ka dito man maglawog manok di ka mo apas dito ba ginanti ka nga Sinamo na. uy itagay yun sa inka hawod ka hindi ka pug ka Tagay. ano ay na pre unsa mga ay barom dagdi amigo pa ta kumpare pa ta unsa ulimtan man nimo atong sa una is magbugtagay sus lugabi 7 hours later. ginagawa mo
Asa naman itong kumpare? Niwala yung ko kumpare da. Si RB, habayan si RB. Gago! Adios! Ay, kumpare. Ay, siya, gay, tago ka na siya na. Ay, tagaya ka ni, brain, unsa. Palangga dia kumpare, suul kita sa unsa. Palangga kita. Ay, kami, Kaigit ko. Ay, isa. Otro sa. Ibisa ko. Ay guys, may good morning, may buntag, magandang tanghali o unsa pa na diha. Ayan, salamat kayo sa nagsuporta sa Tinago Vibes. Padayon lang gyapon ng pag-like and share and subscribe sa mong YouTube channel o paki-like and follow, share sa mong Facebook page. Salamat kayo sa Tinago Procdos, Rubukon, Limon, Lanao del Norte sa nabot sa mong mga videos. Salamat kayo sa tanan nagsuporta, di ta mo matagsa-tagsa kay taas na kayo. Then shout out ko kang Chacha Tikil, Nancy Aguanta, Giselle Cañas, o Salatan, Dito Sarda o kang Adilpa Estrella. Ugang salamat ma'am. Shout out di ko sa kong kabad sa una sa high school si Melinda Umayaw. Tagapayan shout out ko sa Yambana nga pirmi naglantaw po sa mga videos sa mga kabats na ko dia. Shout out niyo dia tanan o sa nakailan ako. Salamat kay tanan. Shout out po ko sa mga Stillman boys dia sa Lumbia nila leader mo si Pugsit, si La Jundre, Jiprox, Dudoy ug sila kuan Pare Simeon Tasio, sila Ninja, Bambulods ug Malpong, Munmon, shout out dia Munmon ug si Kokoy o Papart, Carlos Toylo o Loloy Brothers. Loloy Brothers ug si Boss Tanggaan Elmer Tanggaan, shout out dia. O kang Dudo, sa mong diver, gwapo kayo. Gwapo kung wa pa nauso. Shout out dia sa tanan. Salamat sa Ginoo nga itigami pusog nga salamat kay video sa gamay ka. Bye bye.